Ikaw Ginoo magapanalangin, magahatag kaw pusok sa nagahatag ini, ikaw magaligon gayud silang kinabuhi. Labaw sa nga tanan Ginoo nga sila makabaton o kaligon silang pagpanalagad nga na kanimo, nga pagkapadayon sila sa pagday, paghimaya nga na kanimo, Father God. Lord, ibalik sa ilang mga panudlanan ang imong mga panalangin, mag-aabot gayud kanila. Magabalik sa ilang panunanan ang 30 kapilo, 60 kapilo, 80 kapilo o 200 kapilo nga mag-aabot gayod sa ilang panudlanan. O salamat Ginoo nga ikaw magapanalangin sa mga anak nimo nga nagmasinugtanon. Nainitagabiyon Lord, daghan salamat sa imong gugma nga magapatigbabaw sa matag-usaka na mo. O salamat sa imong gahong. Salamat Ginoo sa imong kaalam nga mo kayo nagagiya, mo kayo nagahatag ka na mo o gagawasan bisan pa sa mga kasaypanan nga nakanimo Lord. Salamat nga ikaw nagahatag ka na mo kagawasan nga kami mahimo kaming gawas nun sa among pagkinabuhi ining kalibutana. Daghang salamat Ginoo, gamhanan ka nga Diyos nga ako ikaw ipasalamatan. Wala kami arang Ginoo kung wala ikaw. Thank you Lord. Salamat Ginoo sa imong pagtamaayo sa among kinabuhi. Kaya samtang kami magapadayon sa mong pagsimba nga na kanimo Ginoo. Salamat Lord nga sa among pag sa inigbalik nimo ning kalibutan na andam kami sa pag-atubang dayon nga na kanimo. Nga kami Ginoo makabaton sa pagtinguha nga kami adunay kausabang sa mong kinabuhi. Nga samtang kami nagakinabuhi ining kalibutan. Salamat Ginoo samtang magatapos kami nining panimbaho nining dapit sa kagabiot. Nagapasalamat kung ako nga anak ni mo Ginoo o ako ginasalik ka ni mong tanan. Sa ngalan ni Jesus. Amen.